Maayong gabi na usab kanatong tanan mga kaigsoonan. Welcome sa atong padayon nga Powerhouse Meeting. Salamat sa Ginoo kay hangtod karon ani ka mo og ani asad ko dinhi. Padayon ta sa ato ang pagsangkap kay lagi naghandom ta nga kitang tanan makabaton og dugang kusog, kadasig, kaligon, kaalam aron mahimo kitang mas mapuslanon pa sa pagbuhat sa mga buluhaton sa Ginoo. Salamat sa inyong kinabuhi. May the Lord bless you all. Sa mga pastors nga nagsunod nining ato ang Powerhouse Meeting, God bless you. Sa ato mga primary leaders, God bless you all. Sa ato mga simbalay leaders, salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Padayon ta sa ato pag-abanti. Padayon ta sa atong pagpamunga. Salamat sa dugang grasya sa Ginoo nga ginapuno niya sa atong kinabuhi aron daghan pa ang makaila sa Ginoo pinaagi sa atong mga kinabuhi. Karong gabi, parenta sa atong bag-o na pod nga series of studies, this is about leadership. Kanang gabalik-balik kita ani tuktoyok kita ani nga rumbo ba aron lagi madawatan gyud nato ang busok gyud ba, solid gyud nga understanding. Mahitungod lagi sa tawag sa Ginoo kanato. Isip mangulo sa mga tawo nga ato silang madala diha sa presensya sa Ginoo. Mao nga karong gabi magsugod na po ta aning series of study niya akong pag-ampo nga Ginoo padayon makigsulti kanatong tanan. Let us pray. Most gracious and loving Heavenly Father, we thank you, dear Lord, for this special time together with your people, O God, with your chosen people, O Lord God. Nga imong giandam aron masangkapan, aron mahimong galamiton sa pagpalapad pa sa imong giharian. Salamat Lord nga padayon ka makigsulti ka namo karong gabi samtang magpamalandong kami sa imong mga pulong. Tabuni kami sa imong humili nga dugo aron ma-enjoy namo Ginoo ang imong mga pagpadayag nga rika namo ug ang imong presensya Ginoo nga among saluhan samtang magpadayon kami. So thank you dear Lord for your goodness to us and thank you for blessing us all together. This we pray in Jesus' name. Amen and amen. Karong gabi, I'll be talking to you about the characteristics that make a true leader. Pag mangita characteristic, it is a quality. Nga kinahanglan para mahimo tang tinuod nga pangulo. So, I will be reading to you 1 Peter chapter 5, verse 3. Ingon din he, don't lord over the people assigned to your care, but lead them by your own good example. Dahil daghan kayong atong kinahanglan masabtan ani nga pagkasulti, no? Don't lord over, no? Dili maghari-hari sa mga katawhan nga gisalig, gipial kanato. So kining mga tao di ay nga atong ginadumala, gipial kini sa Dios kanato, no? Mao nang usahay kanang ginatawag man nato, akong membro. Actually usahay maghunahuna ko bahala, ato baka nang membro, no? O membro na sa Ginoo. Kay lagi ang ideya ba kanang mga katawhan sa Dios gi-assign lang na kanato para atong atimanon, ha? Kita nga mga leaders nag-assign si God og mga tao para atong atimanon. Unya dili ta maghari-hari sa ilaha kundi dili ingon niya dinhi, lead them by your own good example.
Dumalaon na to sila pinaagi sa maayong panag-ingnan. Amen. Nakuha na to, no? So, when the Bible said, lead them by your own good example, this is telling us about quality leadership. So, muna ang rumbong akong isgutan karon. Unsa ang kalidad nato as a person nga makahimo nato nga maayo nga pangulo, no? So mo na ang atong isgutan sa atong series of studies, characteristics that makes a true leader. So understand that every one of us is a potential leader. Kitang tanan, potential kita nga leader kay gidisenyo ta sa Ginoo nani. Paghimo niya sa tuwa, paghimo niya sa tao, in the book of Genesis, no? Chapter 1, verse 26-27-28, diha gisgutan nga, kita gihimo sa Ginoo. Unya, pagkahimo sa Diyos ka na to, natay potensyal, na natay kapasidad nga nakabuilt sa atong sulod nga makahimo ta nga mangulo. Okay? So, kaya lang, before you and I can lead someone else or a group or a symbolize by our own good example, we must be a good leader of ourselves. Akong balik ko na para madakpan natong tanan. Tinuod nga potential ta nga mag-lead. Tungod kay gitagaan ta si Ginoo igong kapasidad nga mangulo. Kaya lang, una ta makapangulo sa uban, una ta makapangulo o makadumala sa mga simbalay, pinaagi sa maayong ihimplo sa atong kinabuhi, kinanglan nga una, mahimo tang maayong ihimplo para sa atong kaugalingon. Why? Because true leadership begins with who we are, not what we do. Gusto na ko ni madakpan yun na to, no? Ang tinuod manggod nga pagdumala, ang tinuod nga pagpangulo, magsugod na kung kinsa ta, dili sa atong ginabuhat. Okay? Na daghang mga leader nga focus kay siya sa unsay buhaton. Unya, ang iyang nakalimtan nga ang leadership di ay ngayon sakto, magsugod na kung unsa ta as a person, kung kinsa ta as a person. So, true leadership begins with who we are, not in what we do. Amen. That's why leading ourselves well is one of the most important things that you and I will ever do, so we can lead others well. Muna nga itong ginabalik-balikan o pasabot. Tungod kay magsugod-mangod ang insakto nga pagpangulo, kung kinsa ta. Mauna nga, kung unahon na ito pagpangulo, ang atong kaugalingon, kung madala na ito ang atong kaugalingon sa insakto nga kalidad sa pagkinabuhi, mauna siya ang usa sa pinaka-importanting butang na kinahanglan buhaton una na to aron kita makadumala sa uban effectively. Amen. That's why true leadership is not about superiority. It is not about position. It is not about prestige or fame. But it is about releasing the potential of those people around us. Ang true leadership is not about ourselves. It's not about power. It's not about position. But it is about releasing the potential of those people around us, those people whom we lead. Amen. It is not about the power of one person, but about facilitating the greatness of many. Mao na ang tinuod nga leadership. So ang tinuod nga leadership, dili na siya posisyon, dili na siya power, dili na siya authority. It is about
helping other people around us to excel. This is about facilitating the greatness of the people around us. That's why in our understanding, in the vision, is that success in leading is not for you to cross the finishing line first, but to take people with you across the finish line. Muna siya ang tinuod na leadership. Ang tinuod na leadership, dili nang ikaw lang isa ang masinso. Dili nang ikaw lang isa ang musikat. Dili na siya. Dili nang ang tinuod na leadership, dili nang ikaw lang ang makauna. Dili. Ang tinuod na leadership, kanang naakay madala nga mga tao, kauban ni mo, nga mo tabok sa finishing line. Muna ato ginaingon, no? Muna, true leadership is not all about us. It is all about helping people around us succeed. Amen. Amen. This is why God has given us the potential to lead. Because it is for the sake of other people around us. Amen. So kinala masabta na to na, no? Nga sa dihang manguluta, mahitungod ka na to, nga makaposisyon ta, nga mapower-power ta, dili na siya. It is about helping people. And that's the reason why God has given us potential to lead. So that you and I can help people around us. Amen. Now, there are many characteristics and qualities that are necessary for a true leader. Nya, ang ato isgutan karong gabi, sugod karong gabi, are some characteristics, some qualities that will make a person a true leader. Number one, usa lang ato isgutan karong gabi. True leaders have vision and purpose. Diba niya nang duha kapulong, ha? A true leader have vision and purpose. Okay? Na ang kalibutan karon, ang panlantaw sa mga tao sa kalibutan about leaders is by what they have. Pag mingong kag leaders, ang panlantaw sa mga tao sa kalibutan para sa ilaha ang pangulo magbase na kung unsay naa sa iyaha. Muna nga, kasagaran nga mapilian nato nga mga pangulo, nga mangulo nato sa, no, sa kalibutan, katong yung mga tao nga iniladaan, katong mga tao nga dato, mga tao nga abilidaran, mga tao nga kanabang makita ni mong ilaha bitawang kapasidad, ana bitaw, muna ang panlantaw sa mga tao sa kalibutan. So the world's view leaders by what they have. That's why in our present society, people think of a leader as a person who is well-connected, charismatic, powerful, and wealthy. Mao na ang naas kalibutan. No? Tungod kay ang panlantaw sa mga tao sa kalibutan, ang mga leader lagi, katong yung power yun. Ano bitaw? Ano, charismatic yun. Ano, powerful yun. Wealthy. Ano bitaw? Unya, relatable siya. No, sa mga tao. Although nga, kinanglan ni siya, pero dili na siya mo ay basihan para sa usa ka tinuod nga pangulo. Ngano man, kay ang tinuod nga pangulo should be determined by the vision and consider his work as selfless service towards a higher purpose. Ang tinuod nga pangulo, dili na magbase nga dato siya, bilideran siya, dili. Ang tinuod nga pangulo, ginadetermina na siya pinaagi sa usa ka pananaon. Unya doon na siya'y kasing-kasing nga nagalantaw nga ang iyang trabaho kanang kinasing-kasing gayon. Padulong ngadto sa mas taas nga tumong sa kinabuhi.
Mao nang si Helen Keller, usa ka panahon gipangutana siya, what would be worse than being born blind? And she replied, having sight without a vision. Mao na nga, one time si Helen Keller gipangutana siya, unsa may mas grabe pa kaysa taong buta? Ingon niya, kadtong makakita pero walay pananaon. Ah, murabag ang gipasabot niya, ang basihan sa usa ka tawo nga mahimong tinuod nga pangulo kanang naay pananaon. Oh, naay pananaon. Ingon dinhi, paminaw pag-ayo ani. People who remain in the level of continuous struggle and failures are the byproduct of a life without a vision. Ayun siya nga, ang mga tao nga kanunay lang ga struggle, kanunay lang ga failure sa ilang kinabuhi, resulta na siya sa kinabuhi nga walay pananaon. Muna yung ni Helen Keller, mas worse ang walay pananaon kaysa buta. Ana siya. Yan yun din eh, as poor eyes limit our sight, so as poor vision limits our life. Nakuha niwa? So kung ang hinay nga mata makalimit sa atong panlantaw, inana pod ang hinay nga pananaon makalimit sa atong kinabuhi. I will say it again kay nindot kay ni siya kapag kasulti, as poor eyes limit our sight, so as poor vision limits our life. Ana siya, muna pag ang tao walay pananaon, limitado yang kinabuhi. Muna magbalik-balik siya sa struggle, magbalik-balik siya sa failures tungod kay wala siya'y pananaon. Muna nga ang usa ka tinuod nga pangulo, naa siya'y pananaon, naa pod siya'y purpose. Klaro na sa iya, no? Now, dunay istorya sa Bible nga makita nato nga makuha nato nga isip ehemplo, no? Ang kinabuhi ni Bartimeus. Okay, nung dumawana, nataw siya nga buta. Okay? Dito siya nagpuyo sa Jericho. Kada adlaw, naala siya galingkod, kapdaplin sa karsada. Gahulat sa mga tao nga mangagi, kay mangayo og limos. Namabasa nato ni sa Mark chapter 10, verse 46, hantod sa 52. No? Kamunlay basa na ha? So Mark chapter 10, verse 46 to 52. Now, tulog ka butang, makita nato din ni, may tungod kang Bartimeus. No? Tungod kay buta siya. No? Tungod kay wala siya pananaon, unsa ang tulo ka buta nga nag-describe sa kinabuhi ni Bartimeus. Tungod kay buta siya, number one, it robs Bartimeus blessings and leave him in a constant state of need. Tungod kay buta si Bartimeus, wala siya pananaon, no? Mura siya gikawatan og panalangin. Unya, nabilin siya sa makanunayon nga kanabang panginahanglan. Naa siya kada adlaw, naagid siya grabing panginahanglan, no? Nagpabilin siya ba sa constant state of need? Why? Because he's blind. Muna nga, sama kang Bartimeus, kung kitang mga tao wala tayo pananaon, we will live in constant look to people to provide for our needs. Pag ang usa ka tao buta, iyon pa sa itong mga mentor, wala siya laing mahimo gawas mangayo sa uban. Muna ang trabaho sa buta,
mangayo sa uban. Oh, wala siya'y laing mahimo gawas sa pagpangayo ug tabang sa uban. Kay lagi buta man siya. Inana ang kahimtang ni Bartimeus. Unya, pwede po na mahitabo sa usa ka tawo nga walay pananaon. Magsige lang og salig sa uban. Magsige lang hulat sa uban. Magsige lang asa sa gamay nga tabang sa uban. Unya, dili mahawas ang tawo ana nga kahimtang hangtod naa siya'y pananaon. Oh. Kay bisan ang Ginoo gusto niya nga panalanginan ta para mahimo putang panalangin sa uban, pero kun ang usa ka tawo walay pananaon, mura siya gikawatan sa panalangin. Unya, muungot siya sa level nga gaasa lang siya kanunay sa uban. Muna ang tawo nga walay pananaon. Muna ang physical nga kahimtang nga hinitabo diri kang Bartimeus, no? Ikaduha, it keeps Bartimeus out of the plan of God and the purpose of God that causes him to miss the move of God. Oh, tungod kay buta si Bartimeus, na miss niya ang kaanindot sa kinabuhi sumala sa dako kay plano sa Ginoo. Kay di masyakit kita. Oh, unya ang katuyuan sa Ginoo sa paghimo niya isip tao nawala sa na miss niya, no? Nawala, wala niya masinati sa iyang kinabuhi. Oh, dili niya masinatian ang lihok sa Ginoo kada adlaw sa iyang kinabuhi. Kay lagi buta siya. So, the life of Bartimeus was just sitting beside the road every day. No, galingkod lang siya. Galingkod lang siya si Bartimeus. Kilid sa karsada. Unya, ang iyang pagkabuta, his blindness, completely immobilized him. Oh. So pag ang usa na ikataw buta, pag ang usa na ikataw walay pananaon, he cannot move. Dili siya kalihok gawas kung naay somebody gaagakay sa iyaha. Oh. Kabantay ba kag tawo nga kanunay nimo birahon, kanunay nimo dasigon, kanunay nimo giyahan, kanunay nimo tudluan? Kita ba kag tawo kanunay nimo alalayan? Oh. Inana ang hulagway sa tawo nga walay pananaon. Oh. Magsalig siya kanunay sa tabang sa uban. Na paminaw maayo. God is always on the move every day. But without vision, we cannot ride the waves of the Spirit of God. Oh, ang Ginoo galihok na siya kada adlaw. Every day, God is doing new things. Bagong butang, ginalihok sa Ginoo kada adlaw. Pero kung ang usa ka tawo walay pananaon, pag ang usa ka tawo buta, dili siya kasakay sa lihok sa Espiritu Santo sa Ginoo. Oh, anak na siya. Munang kinabuhi, dili gaabante. Kay dili man siya kasakay kung asa padulong ang lihok sa Espiritu Santo. Oh. Pero kung ang tao na ipananaon, makita niya, masabtan niya, madisen niya ang lihok sa Espiritu Santo. Kay naaman siya ipananaon. Amen? Hallelujah. Kaya lang lagi, si Bartimeus, tungod kay buta siya, na immobilize siya. Dili siya kalihok. Dili siya kasabay sa lihok sa Ginoo. Inana ang hulagway sa usa ka tawo nga walay pananaon. Dili siya kasabay sa lihok sa Ginoo. Ikatulong na hitabo din ni kang Bartimeus, it prevent him from seeing God and instead seeing his problem and limitations. Pag ang usa ka tawo di ay walay pananaon, mo ni mo limit sa usa ka tawo nga makakita sa Ginoo. Instead, ang iyang makita, problema lang o limitasyon. Hinumdum ko atong usapod ka bakol. Bakol nga dito siya sa Paul of Siloam. No? Nga, for many long years, dito lang siya, gahigda lang siya, kilid sa katong Paul of Siloam. Every year, dunay anghel manaog unya kuraon ang tubig didto ni atong maong pool.
ana sa Siloam, kuraon unya ang unang masakiton, bisan unsang matang sasakit, pero una siyang makasawsaw sa tubig sa pulob Siloam, maayo siya completely. Ana, unya, kining usa ka bakul, for many long years, hang naagyapon siya dito ga higda kilid sa maong pool. Unya, dili siya makaabot dito sa maong pool, sa ding kuraon sa anghel, na anay makauna sa iya ha. Unya, one day, gibisita ni Jesus katong lugara, nagtipunog dito ang dagang masagiton. Tungkol kay kalausa, naghandom nga mamilagrohan. Unya, istorya ni Jesus tong usaka bakol. Unya, makadini. Ah, gusto ko nga maayo, gusto ko nga makakuanong tadi ha. Unya, isya pero lisod magod kay kanang dili mo ko kadagan, ini kuraw na sa anghel ang tubig, dili ko ka adto, walay somebody makaalsa sa kuha para mabutang ko dito mo nang atong karon, wala gyapon ko maayo. Naun siya gisulti niya? Iyon siya? Ang iya lang nakita, tungod sa iyang kapansanan, ang nakita lang niya ang iyang limitasyon. Oh, niya, inalapod ang kang Bartimeus. Oh, tungod kay buta po siya, ang puno siya sa rason. Oh, ang iyang makita, ang iyang limitasyon, ang iyang mga problema, unsay kanang di niya makaya, unsay di niya mahimo, ana, ang iyang kapubrihon, maure makita niya, dili kay siya bright, ana bitaw, kadungog kag mga tao ngayon, ana, nga ang kanunay ginasulti, kuan manggo, dili manggo ko bright, kanang kuan manggo ko, inaani manggo ko, kanang kuan manggo ko, kanang dili kay ko inaana, kamaayo ba, di kay ko haud, ana bitaw, kabantay ka, ana, kana siya, ang mao na siya ang hulagway sa tao nga walay pananaon. Kaya ang tao nga walay pananaon, dili siya kakita sa Ginoo. Ang iyang makita, ang iya lang mga limitasyon sa kinabuhi. Oh, muna, pag makita kang tao, kadugog kang tao nga puro sa langgasulti, ugun sa limitasyon, wala na siya pananaon. Oh, sama kang Bartimeus. Oh, wala siya pananaon. Munang, paminaw pag-ayuan eh. Success is determined not by what we possess, but by what possesses us. Oh. Paminaw pag-ayo ha? Igun din niyo, success is not determined by what we possess, but by what possesses us. Oh. Ang tinuod nga kalampusan sa kinabuhi, dili mag-agad kung unsay naa nato. Ang tinuod nga kalampusan sa kinabuhi, dili mag-agad. Dili mag-agad kung unsay napanag-iya nato. Kung dili, unsay nakapanag-iya sa ato. Oh, nakuha nato. Maglisod ko pangitag sinibuan no, nga nindot nga masamta nato ba no? Pero ingani, success is not determined by what we possess, but what possesses us. Oh. Munang pangutana ba? Unsa may nagmando sa imo? Unsa'y nagpossess sa imo? Munang pangutana, unsa'y na nag-iya sa imo? Oh. What controls you? Unsa'y nagkontrola sa imo ha? Oh. Kay ang basihan sa tinuod nga kalampusan, dili, pinasikad kung unsay naa nato, kung dili base kung unsay nagpossess sa ato, unsay nagcontrol sa ato, no? Hallelujah. That's why a true leader should have a vision and effectively communicate it to their partners and followers. Muna siya ang importante kayo na characteristics sa usa ka tinuod nga pangulo. Na siya'y pananaon, unya epektibo niya ni nga ma-share ngadto sa mga tao sa iyang palibot. That's why having a vision is more than just looking on the bright side. It is looking on God's side. Muna ang pananaon, ang pag-angkon o pananaon,
dili lang ni ang paglantaw sa hayag nga dapit, kundili ang paglantaw sa Diyos nga dapit. Lisura binisayo, no? So, the vision that comes from God will always challenge our ability and requires us more than what we can give. Mo nang pananaon nga gikan sa Ginoo, it always challenges our ability and requires what we can give more. Mo na siyang pananaon, mo nang pag ang usa ka tawo na ipananaon, mo abante gyud siya, no? Mapaabante gyud siya kung naa siya pananaon, because the vision that comes from God requires us, it challenges us, no? It always challenges our ability and requires us to do more. Vision that comes from God sets our life's direction. Munang trabaho sa pananaon, no? Dili lang na siya mo require nga mo paulbog yun sa kapasidad gana sa imo para makaabante ka. Kundi li ang pananaon nga gikan sa Ginoo, muhatag siya direction sa atong kinabuhi. Muna pag ang tao na ipananaon, naa siya direksyon sa kinabuhi. Munang usa ka adlaw makaabante gid siya, usa ka adlaw muangat gid siya, usa ka adlaw muasinso gid siya, usa ka adlaw unya mahayay gyud ang iyang kinabuhi kay naa siya ipananaon. Mabito na mga tao makita ni mo sa iyong palibot, na kay makita ang mga tao nga successful sila, na kay makita ang mga tao nga ni asinso sila, wala man ang nahitabo sa ilang nga kalit lang plok ni asinso na yon. Wala yung anak. Kung na may anak, siguro kanang kalit lang na itaw nga gitagaan ka niya og usa ka truck nga gold. Kalit kag asinso anak, pero sulag man anak, kung na may metabo anak, ambot kanus anak siya mahitabo. Kay wala may anak, dili na anak ang pagkasinso. Magsugod na siya sa pananaon. Pag ang usa ka tawo naay pananaon, ang pananaon mo'y maghatag niyang direksyon padulong sa katumanan sa iyang damgo sa kinabuhi. Muna ang usa ka tawo nga naay pananaon, dili siya magpabilin sa iyang kahimtang sa kinabuhi. Muangat gid siya kay naa siya pananaon, no? Sa gamay pa siya, nangandoy siya nga mo eskwela. Ano bitaw mo eskwela gyud ko, para ni dako na ko na ko'y grado, makatrabaho kog maayo. Ano bitaw mga simpleng mga damgo na to sa una. Ano bitaw mo nang mag-eskwela gyud ko, magnegosyo ko para gyud mo asinso ko. Ano bitaw magsugod na sa pananaon. Walay dole out ana, walay hatag ana, walay libre ana. Muna nga ang pananaon nga gikan sa Ginoo mag-challenge sa atong abilidad kanunay. It requires us to do more. Muna ang pananaong gikan sa Ginoo. So ang pananaong gikan sa Ginoo always sets our lives direction. Muhatag siyang direksyon. Vision that comes from God keeps us focused and helps us know where to devote our time, our energy, and our resources so that we can fulfill God's purposes for our lives. Muna ang pananaw nga gikan sa Ginoo, tagaan ta niya og pagtutok, no? Ang pananaw gikan sa Ginoo makatabang nato nga ma-focus sa usa ka direksyon ang atong mga pagpaningkamot, no? It helps us devote our time, our effort, our energy, our resources in one direction so that we can fulfill the purposes of God. Ana ang pananaw. So pag ang usa ka tawo para nimo para nako naay pananaon, mo ni siya mo hanay sa atong kinabuhi. Mo ni siya ang mo plaster sa atong kinabuhi nga matutok nato ang atong mga resources dihaan ang direksyon aron mahimo nato ang mga tumong sa Ginoo para sa atong mga kinabuhi. Mo na nga ang usa ka tawo nganong di niya mahimo ang purposes ni God kay wala siya pananaon. Wala siya pananaon. Hallelujah.
That's why a true leader knows the why behind the what. A true leader understand the why behind the what that they are doing and have the ability to help others understand the why so everyone can accomplish the what. Anong pagkaingon? Kana bang ang tinuod nga pangulo nakasabot siya sa ngano? Ang iyang nasabtan ngano? Nga maoy rason sa unsa nga iyang gibuhat. Nganong gibuhat ko ni? Kay kabalo ko og ngano? Nganong kinahanglan buhaton? Nganong gibuhat ko ni? Kay kabalo ko sa rason nganong kini akong buhaton. So, ang usa ka tawo gabuhat siya sa butang kay kabalo siya ngano? Pananglit example. Nganong mag-toothbrush man ka kadaadlaw? Nganong gahimo ka ng pag-toothbrush kadaadlaw? Kay kabalo ka ngano? Ngano man? Para di madaot ang ipon. Ana, simple kay ba? Nakabalo ka sa why. Ang why, para di madaot ang ipon. Mao nang ang what, gapanutbras ka kadaadlaw. Ana siya. Mao nang ang tinuod nga leader, kabalo siya sa why. Kasabot siya sa why, mao nang gabuhat siya sa what. Unya, doon na siya hiyas, doon na siya abilidad, nga tabangan niya ang mga tao sa iyang palibot nga makasabot pud sa mga ngano. Aron, kada usa, makabuhat sila sa what? Naglibog ba mo? Galisod kung sinibuan mo ani nga linya sa pagkasulti ba? No? So, ang usa ka tao, mabuhat siya sa what tungod kay kabalo siya sa why. Kasabot siya sa why. No? Wala nga. Ang question, why are we doing the vision of winning the lost and making them disciple? Why are we doing simbalay? Nganong gahimo mataana? Nganong gahimo ta sa what? Simbalay. Nganong gahimo ta sa what? Winning the lost and making disciple. Nganong gahimo taana? Kay naay why. Ang why, mauni. Why we do the vision? Ang tubag, because it pleases God. Why we do simbalay? It pleases God. Atong basahon, 1 Timothy, balik naman yung scripture. 1 Timothy chapter 2, verse 3 and 4. Ingon din niyo, this is good and pleases God, our Savior, who wants everyone to be saved and to understand the truth. So, muna siya ang why. Muna siya ang why. A true leader understand the why. Unsa ang why? Ingon din he, this is good and pleases God, our Savior, who wants everyone to be saved. Muna siya ang why. Ang why, nga ang Diyos nahigugma sa tanang mga tao unya gusto niya nga maluwas ang tanang mga tao. Unya ginahimo nato ang pagkabig ug kalag ug paghimo nilang tinun-an mao na ang what ginahimo nato na kay kabulo ta sa why kay ang why manggod makalipay na sa Ginoo. No? Kabubuton manggod sa Ginoo nga maluwas ang tanang mga tao. Gusto gyud ang Diyos nga maluwas ang tanang mga tao. Kay ngilngig man kaayo, pag di maluwas ang tao, igo lang siya nabuhi ang kalibutan para mukaon, para mulaag, para musuroy, para magdigosyo, para magtrabaho. Kung inana lang ang direksyon siya kinabuhi, pag mamatay siya, pagkuhaon na, pag mawala na siya ang kinabuhi, impirno ang iyang padulungan. Kaya wala may makaluwas nato ang atong trabaho, atong kwarta, atong negosyo. Dili man ang makaluwas nato.
Oh, ang makaluwas nato si Kristo Jesus. Ang iyang kamatayon sa krus mo'y atong kaluwasan. Mo na nga kung ablihan atong atong kasing-kasing, unya atong ilho ng atong pagkamakasasala, mga itagpasaylo sa Ginoo, sa tanan natong kapakyasan, sa tanan natong kakulangon, sa pag-alagad sa Ginoo, samtang kusgan pata, samtang buhi pata, unya atong hangyoon ang Ginoo nga pasayloon ta, unya dawato nato siya isip atong Diyos ug manuluwas atong kinabuhi, ang kaluwasan atong maangkon. Amen. Muna ingon sa Bible. Hallelujah. No, unya kana ang gusto sa Diyos nga masinati sa tanang mga tao sa kalibutan. Kay lagi ngilngig kaayo ko nang sa katao mamatay, unya wala say Kristo sa iyang kasing-kasing, impierno ang iyang padulungan. Nya dili na moy kabubuton sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo nga kung asa siya tuasad ta, uban ta kaniya hangtod sa kahangturan para mag-enjoy ta sa mga nindot ka mga butang nga giandam sa Dios alang kanato nga mga katawhan nga iyang gihigugma. Oh. Muna nga, gusto yun ni God ang makalipay sa iya, kabalo mo kunsa, maluwas ang tanang mga tao. Muna siya ang why. Muna ang gahimu taog simbalay. Oh, gapangabig tagkala, gahimu tag tinunan. Muna siya ang what. Tungod kay, ang why, makalipay sa Ginoo ang maghimu tag simbalay, makalipay sa Ginoo ang mangabig tagkala, maghimu tag tinunan. Oh, muna nga, muna nga, nganong gasakripisyo ta, nganong gagasto ta, nganong gahago ta sa pagpangabig o mga kalag? Nganong gahago ta o disciple o mga tao? Nganong gatrain ta o mga tao? Nganong gahimo ta ginaani? Oh, nganong gahimo ta simbalay? Oh, kay mo man na siya ang what? Ang why man good, kay makalipay na sa Ginoo. Oh, pangandoy sa Ginoo nga maluwas ang tanang mga tao. Nasabda na to? Oh. That's why, balik ko na ko ha, a true leader knows the why behind the what. Oh. Munang gahimo siya sa what, tungkol kakabalo siya sa why. Amen? Unya ginatabangan niya ang mga tao sa iyang palibot na nasa simbalay, nasa under sa iyang leadership, ginatabangan niya ang tanan nga makasabot po sa why, aron ma-accomplish nila, mahimo nila ang what. Nakuha na to? Dugaya explain. And that's the reason why we are doing the vision of winning the lost and making them disciple, because the why is it pleases our God and Savior that everyone, every person will be saved. So, vision, when we talk about vision, it is a God thing. Just nun nga butang ka na. Pag nakay pananaon, Diyos ang pananaon, Diyos nun nga butang. It has to do with finding out what God is up to in the world and then joining Him in doing it. Muna siyang pananaon. Ang pananaon, Diyos nun ka na nga butang. Ang pananaon muna, ang pagdiskubre nato, unsa ang ginabuhat sa Ginoo. Unya, sabay ta nga magbuhat ni ini. Unsa man ang gibuhat sa Ginoo karon sa tibuok kalibutan? Galuwas yung mga kalag. Madungog nato no, mabasahan nato sa internet, sa mga media outlet, no? Makita do sa TV nga naay grabing mga lihok sa Ginoo sa kadaiyang suok sa kalibutan para maluwas ang mga tao. Oh, na yung mga ebanghelista, na yung mga pastor, na yung mga prophet, na ipanggamit sila maayo sa Ginoo para mapaabot ang mensahe sa kaluwasan sa katawhan sa kalibutan. Muna, karon ingon pa sa uban nga naghimo og study, ingon la, mas daghan karon ang ginaluwas sa Ginoo ikumpara sa unang panahon. Oh, of course, tungod kay nagkadaghan po ng mga tao, ana, nya daghan na pud karon ang gigamit pag-ayo sa Ginoo. Kay daghan na pong mga tao karon, mga alagad sa Dios nga naay pananaon. Kalabot sa pagkabig ug kalag ug paghimo kanilang tinun-an. Ug sama gud nimo, oh, karon nga niya anak sa Ginoo, nya naa ka ani nga pananaon, no? Mao na nga ga participate ka na sa lihok sa Ginoo.
Diha sa imong kasilinganan, diha sa imong mga kaparintihan, no? Kay lagi ang pangandoy sa Ginoo nga maluwas ang imong clan, maluwas ang imong mga parinti, maluwas ang atong mga higala, ang mga hal sa kinabuhi, mga luwas sila. Muna nga galihok ang Ginoo na kada adlaw. Unya kung ikaw ako na atay pananaon, makasabot ta sa lihok sa Ginoo, muna makasabay ta sa iyang trabaho para maluwas ang tanang mga tao sa kalibutan. That's why we do what we are doing because we understand why we are doing. Amen? Amen? Akong usbon. That's why we do what we are doing because we understand why we are doing. Muna nga kung nangusak ka tao, makasabot sa why, maghimo siya sa what. Nganong ang ubang Kristiyano, wala gahimo sa what, kay wala siya kasabot sa why. Nganong ang tao, nganong ang Kristiyano, wala gapangabig o kalag, kay wala siya kasabot nga tinguha sa Ginoo nga maluwas ang tanan. Nganong ang tao, wala ga ebanghelyo, kay wala siya kasabot nga gusto ni God nga iwali ang ebanghelyo. Apan kita mga igsoon, karong gabi, nakasabot kita sa why, mao nang gahimo ta sa what. Nakasabot kita nga kalipay sa Ginoo nga maluwas ang tanang katawhan, mao nang gasimbalay ta, mao nang gapangabig ta kalag unya ginahimo nato silang tinun-an. Amen. So true leaders have vision and ikaduha, purpose. Si Thomas Carlyle, mano yung apelido, Thomas Carlyle, nagingon siya, "A man without a purpose is like a ship without a rudder." Power kayo pagkasulti ba? Ingon siya nga, ang tao nga walay tumong, mura siyang barko nga walay timon. Ambot ko ma-imagine ninyo ni. Ako ma-imagine ako ni kay ang akong kurso BSMT man, no? Nangandoy ko sa una mahimong kapitan og barko, no? Pero wala gyud mahitabo. Kay di ay usa ka adlaw gitawag ko sa Ginoo nga mahimong makapitan og simbahan. Ana di ay, no? Kay kun nadayon to sa una nga makapitan kog barko ang akong biyahe paingog Japan, paingog Amerika, ana akong direksyon. Pero karon nga nahimo kong kapitan sa simbahan, ang direksyon paingon gyud sa langit. Dili lang diri sa kalibutan, paingon gyud sa langit. Oh, sa sugod wala ko kasabot ana, no? Oh, dili gani ko interesado nga mag-inani, di ko interesado mga lagad sa Ginoo, kay wala man sa akong bokabularyo sa una. Oh, sa batanon pa ko, ay makainom lang, makasigarilyo, makabisyo lang, okay na. Sa among balay wala ginaisgutan ang Ginoo. Oh, wala mi gina-train sa una nga mag-alagad sa Ginoo, magbasag Bible, wala mi training inana sa among balay. Mao na nga samo kay mong kinabuhi. Ana bitaw? Na nagkumi nga wa gyud ang Ginoo na rin discipline. Oh, nalami gamay altar-altar dito ni mga gagmay statua dito. Mao na mong ginahimo nya, kunay naguno na nga mao nang Ginoo. Purtin dako ang sayop di ay. Sa diyang nagsugod kog basag Bible. Ana, mao na sa una wala ko gauna-una ana. Pero ako lang nangandoy ko nga mahimo kong kapitan og barko, eskwela ko, wagyon mapatigayon, wagyon madayon. Oh, kay sa una mag-apprentice ka, paingon pa kag Manila, wala ko ipamiliti, wala. So wagyon ko madayon. Hangtod niabot ang adlaw nga nadakpan ko sa Ginoo. Oh, one day I decided to serve the Lord when I begin to understand that God has given his life to save me. Sa din, nasabtan ako ang cross na si Kristo na inamatay para sa ako. Gisurrender na ako ang kaginabuhi sa iyaha. Until one day, I was trained in a Bible school. Niya, nahimo kong pastor. Salamat sa Ginoo sa oportunidad, sa pribilehiyo na makaalagad sa Dios. Hallelujah. Muna nga, makasabot ko ani ba nga kanang barko, kung ang barko walay timon, ambot asa paingon. Na i-anod-anod na siya sa balon. Oh, dili siya ka abot kung asa siya gusto mo adto kung wala siya timon. Kay ang timon mangod, mo na mo paliso sa barko, gamay ra ng timon. Pero muliso ang barko ana kung asa gusto nga direksyon sa kapitan ang barko pa doon.
Munang timon, muna'y mag-guide sa iya, ha? Unya, ingon ni Thomas Carlyle, ang tao daw nga walay purpose, oh, wala siya tumong sa kinabuhi, mura siya o ka ng barko nga walay timon. Can you imagine? Pag ang kinabuhi di ay nato, walay purpose, dita ka maluas at tapadulong. Mabitaw na yung mga tao nga, kanang itaw nagkisira-sira person, whatever will be, kung unsala na ah, kung unsala na ah, pastor, kung unsala ko'y mahitabo, ano bitaw? Unyang katawan na kami, unsay will ni Lord, ano bitaw? Na, ang will ni Lord, nga naakay maabtan sa kinabuhi. Ang will ni Lord, nga maplaster ka sa imo kinabuhi. Ana siya. Pero kung wala kay purpose, di ka kaabot dito sa will ni Lord. Ana siya. Muna nga ang tao nga walay purpose, no? Kung imagino niyo ba, wala. Muna, pag ang tao walay purpose, wala siya ginatutukan nga padulungan. Oh, wala siya ginatutukan nga buhaton. Ana, niya doon na po yung sa katawang nag-ingon. Si Billy Sunday, ingon niya. Niya, more men fail through lack of purpose than lack of talent. Muna ingon ni Bill Sunday. Ingon siya nga, daghang mga tao na pakyas, dili na pakyas tungod kay kulang siya og purpose, dili kay kulang siyang talent. Oh. Naay mga tao nga nahimo silang successful bisan kulang silang talent. Pero kasagaran sa tao nga failure, kulang siyang purpose. Dili kulang og talent. That's why what we need to understand as true leader is that God has a purpose for our lives. Therefore, we must discover it and fulfill it. Akong pangutana sa imo ha. Kabalo ba kag unsay tumong anong gihimo ka sa Ginoo? Kay balo ba kag unsay tumong anong nabuhi ka ng kalibutan na? Ngo, kabalo ba ka? Kung wala pa, diskubriho nimo. Unya, kinanglan, buhato nimo, sumala sa tumong sa Ginoo. Si Rick Warren, sa iyang libro sa katubitang Purpose-Driven Life, nag-ingon si Rick Warren, we are not an accident. Buti pa sabot, sa dagang gibuhat ka sa Ginoo, doon ay purpose si God sa imo. Kinanglan atong diskubrihon ang purpose ni God. Unya ato kining buhaton sa atong kinabuhi. Kaya ingon si Rick Warren, we are not an accident. We are a creation of God for God. Okay? Sundi pa kayo niya. Si Rick Warren naging una ni, we are not an accident. We are a creation of God for God. Gihimo ta sa Ginoo para sa Ginoo. Hallelujah. That's why your life is not all about you. It's all about God. Sa atong kinabuhi, dili ni mahitungod sa ato, mahitungod kini sa Dios. Gibuhat ka sa Dios para sa Dios. Dili para sa imong kaugalingon. You are not created by God for you. You are created by God for God. Nakuha na to? That's why your life you are living today is not about you. It's all about God. Napamina pa kayo. Without God, life makes no sense. Pag wala ay Ginoo ang atong kinabuhi, walay pulos ang atong kinabuhi. Pag walay Ginoo ang atong kinabuhi, walay pulos ang atong kinabuhi. God created the world for you, not you for the world. Gibuhat ang kalibutan sa Ginoo para na sa imo. Dili kay ikaw para sa kalibutan. Daghang mga tao karon, even Christians, ang ilang kinabuhi para sa kalibutan. Munang ilang mga tumong para sa kalibutan, pasundayag sa kalibutan, pasigarbo sa kalibutan, garbos kinabuhi, para lang sa mga butang sa kalibutan, ang ilang kinabuhi. But I want to tell you tonight, gihimo ka sa Ginoo, para ka sa Ginoo. Ang imo kinabuhi, dili na para sa imo, para na sa Ginoo. Amen. Gihimo ang kalibutan para sa imo. Wala ka gihimo para sa kalibutan. We are here in this life for one purpose and one purpose alone. We are here for God. Amen.
niyata aning kinabuhi ah, dili para mabuhi ra. Niyata aning kinabuhi ah, dili para mukaon, para muinom. Niyata aning kinabuhi ah, dili para magtrabaho ra. Niyata aning kinabuhi ah, usarag yun ang tumong, nganong niyata aning kinabuhi ah, para ta sa Ginoo. Hallelujah. That's why we are created by God to love God and to love people. Munang purpose. Munang purpose. Ang purpose sa ato kinabuhi, kung mga utang nakapastor, ding unso may purpose dahil sa ato kinabuhi. We are created by God to love God and to love people. Munang purpose sa ato kinabuhi. That's why we always say the greatest expression of loving God is loving people. And the greatest expression of loving people is winning them to the Lord. Ang pinakataas nga pagpadayag sa atong gugma sa Dios mo ang paghigugma sa mga tao. Ug ang pinakataas nga expression sa paghigugma nato sa mga tao kanang ato silang kabigon ngadto sa Ginoo para makabaton pud sila og purpose sa kinabuhi. Amen. So this is our life's purpose, loving God and loving people. Napaminaw pa kayo ani? When we live our lives for God, when we live our lives on God's purpose, it will not only minimize the negative outcomes, but maximize our positive result. Pag ikaw ako di ay, kung magkinabuhi ta sumala sa tumong sa Ginoo, sa atong mga kinabuhi, it will not only minimize the negative outcomes, but maximize the positive result of living. Diri makita nato nga ang rason nganong naay mga tao nga minimal ang ilang victory, minimal ang ilang success sa kinabuhi. Nganong dili maximum ang ilang experience sa kinabuhi tungod kay wala sila na kinabuhi sa tumong sa Ginoo. But when you and I live according to the purpose of God, it will minimize, listen to this, it will minimize negative outcome. Mo lang makaingon ta ba nga naman to'y sipyat, naman to'y failure, pero dili siya daghan para sa mga tao nga nagkinabuhi sumala sa tumong sa Ginoo. Pero adtong mga tao nga wala na kinabuhi sumala sa purpose ni God, grabe ang ilang kapildihan. Grabe ang ilang mga failure sa kinabuhi. Mauna nga, timana na to niya. When we live our lives on God's purpose, it will not only minimize the negative outcomes, but maximize the positive result of living with God. We can make a difference not just in our families but also in the kingdom of God when we live according to the purpose of God. Amen? So, I will be closing in this story. Usa ka dato nga tao ba nga one day nag-celebrate og birthday ang iyang mama. Unya gusto siya nga naghunauna siya, ba unsa ako regalos kung mama kanang wa pagyud na mo mahatag sukad nga regalo. Unya nakadungog siya nga dunay langgam ba nga makasulti, no? Moro og mayna. Daghan man mga langgam kabalo magsulti, no? Kanang naa sila'y ability ba nga ma-record nilang, madungog nilang ang mga sound, unya malitok nila sa ilahang beak, sa ilahang ana. So, nakadungog ning dato nga tao nga nailanggam nga kabalo mo sulti, daghan sig lingguwahe nga maistorya ba, no? Unya makakanta pagyud siya kining langgama. So gipalit niya a 50,000 ang palit niya sa maong langgam, pero tungod kay gusto niya nga irigalo sa iyang mama ba nga kanang regalo nga wala pagyud madawat sa iyang mama. So iyang gipalit ang langgam, unya gipadala sa iyang mama, gipadala niya. Niya pagkaugma, nanawag siya sa iyang mama. Siya, "Ma, kumusta ang langgam akong ipadala nimo?" Ingon niyang mama, "Ay, lami kayo siya. Lami kayo."
Mau itubag siya mama, lami daw kayo. So nagunaw na ko. Hala, giadubo ang langgam. No, ngano na kayo niya mamang lami kayo? Giadubo sa iyang mama ang langgam. Kay ngano, wala kabalo ang mama, unsay rason nganong gipadala to sa iya ha? Abi niya og para to siyang birthday, adubuhon. That's why when our purpose is unknown, how sad God's heart can be. Kung ang atong, kung ikaw ako, di ta kabalon si tumong sa atong kinabuhi, anong gihimuta? Unsa ka kasubo ang kasing-kasing sa Ginoo? Oh, kabalo ba ka, anak? Nga kung ang atong kinabuhi, para lang sa atong kagalingon? Dili para sa Ginoo? Magsubo ang Diyos? Oh. Mga nga, ang tao nga wala kabulo sa purpose yung kinabuhi, unya iya lang gigasto ang tanan niyang kusog para lang sa pag-angkod sa mga butang na kalibutanon, wala siya nakasubay sa purpose ni God. Unya kung wala siya nakasubay sa purpose why God created him, unsa kasad ang heart ni God. When our purpose is unknown, how much do it negatively affect people around us. Kung kita dili kasabot sa purpose ni God sa atong kinabuhi, unsa kadako ang negatibo nga epekto ana sa mga tao sa atong palibot? Oh, mabitaw nga naay mga pamilya nga disintegrated, bungkag bitaw, nga no tungod kay wala sila kasabot sa purpose ni God sa ilang kinabuhi. Oh, hallelujah. When our purpose is unknown, how much of God's blessing is lost in our lives? Oh, unsa kaha kadako ang panalangin nga mawala sa atong kinabuhi kung dili ta kabalo sa tumong sa Ginoo nganong gihimutan ni nga kalibutan? Mana kung unknown ang purpose, kung ikaw ako wala kabalo sa purpose sa atong kinabuhi, daghan tag kapildihan. Oh, dili malipay si Lord, unya negative ang atong epekto sa mga tao sa atong palibot. Okay, wala matakabalo sa atong purpose. Oh, hallelujah. That's why, characteristics that makes a true leader has vision and purpose. Akong pangutana, naaba kay vision? Na pastor, kasabot na ko anang winning the loss and making them disciple. Mao na ang what, pastor? Mao na tungod kay nakasabot ko sa why, because God is pleased when I win the loss, kay gusto ni God maluwas ang tanan. That's why I do the what, because I understand the why. That's why we do the vision, because we understand why. Because God wants all people to be saved. And I also understand the purpose. Now, maingon siguro ka nga, nakasabot ko sa purpose, pastor, mo nang gihatag, mo nang ang akong rumbo, pastor, mao gyud ang pagbuhat sa katuyuan sa Ginoo, kay ako nasabtan gihimo ko sa Dios para sa Dios. Wala ko naabot sa kalibutan para lang sa akong kaugalingon. Kundili gibuhat ko sa Ginoo para sa Ginoo. That's why my purpose is to love God and to love people. Amen. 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 Muna nga, isip true leader, usa sa karakteristik sa true leader, a true leader has vision and purpose. Akong pagampo, nga kitang tanan, although reminder lang ni siya, katuyok-tuyok na, kabalik-balik ta niya mga isyo, but in my heart, gusto lang yung ko nga masabta nato, nga nung kinahanglan natay pananaon ug natay purpose. Kay mo na siyang kalidad sa tinuod nga pangulo. Ako pagampo nga kitang tanan tabangan padayon sa Ginoo para mahimutang mas magbabungahon pa sa ato mga kinabuhi. Shalom, shalom, shalom to all of you. In Jesus' name, amen and amen.